imong kalag kay mo ni matubang sa Ginoo. Di ba? Napaminaw. Kisay kailangan pulis. Oh. Onya karon og punta sa pulis. Karon i-investigate ta dito kung naatay sala unsay buhaton sa pulis. Ha? Prisuhon. Kinganuman kay naay sala. Now sa Ginoo pod matubang man ta dito. Kinsay matubang dito atong magkalag. Na kung naatay sala unsay mahitabo? Ha? Ha? Di ba? Kung naatay sala, di ba? Masuko yun si God. Muna karon atong buhaton, mga bata, bisang inyong Panginoon, anak pa kalinghod, importante karon maghuna-huna na mo may tungod ni Jesus. Naay Jesus nga atong manluluwas. Kinsay nakadungog dire nga si Jesus namatay sa cross? Pataas kamot. Namatay si Jesus sa cross. Uman si Jesus namatay sa tulok adlaw sa nitabo. Nabanaw si Jesus. Napaminaw mo. Nganong namatay si Jesus? Tungod sa atong sala. Napaminaw mo. Kaya kung wala namatay si Jesus, kitang tanan dili malangit. Now, kay di man ta malangit, aman ta paingon. Unsa man ang impierno? Kalayo nga nagdilaab. Ingon ang Bible, dapit nga mangiob or ngit-ngit or init. Kinsa napasok diri kalayo? Sakit o hastang sakita? Sakit kino. No, paminaw. Pero kay namatay man si Jesus, gilukatan ni Jesus, gibayran ni Jesus ang atong mga sala. Na karon unsa ay buhaton nato? Ha? Kay nakasala man ta, ingon ang Bible, ang tanan nakasala og nahilayo sa Ginoo. Na unsay gibuhat ni Jesus? Si Jesus ang nahimong tulay. Kita na mong tulay aron makatabok ta sa pikas. So kita kay nahilayo man ta sa Father, si Jesus ang nahimong tulay, siya yung gilangsang. Og kita, ikaw din ang Father diha, si Jesus may nahimong tulay. Kita na mong tulay? Aron kita musubay ni Jesus. Ingon dayon si Jesus, ako ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Ato palakpakan si Jesus. So ang kamatuoran di ay si Jesus, dili simbahan namo, dili simbahan ninyo, dili reliyon ninyo, dili reliyon nako. Si Jesus ang yun. Amen? Ato palakpakan si Jesus. Now, paminaw. Kay kita nasayod kay nakasala man ta, unsay buhaton nato? Ingon ang Bible, kung maghinulsol ta sa atong sala, ang Dios matirud-anon sa pagpasaylo. Amen? Nag-ingon pa yun ang Bible, duol mo na ako. Kamong gikapuyan ug nabukatan kay papahulayon ko kamo. Naamay mga tao, no, diri ato maginikanan nga grabe problema nato, bukat kay itong kahimtang. So ang sala man God na mo'y hinungdan sa kagulyang sa itong pamuyo, gubot sa panimalay, balatian, kapobrehon, tanan. Pero ang solusyon nato karon, mga kabataan, mga ginikanan, si Jesus ra gyud ang solusyon. Gikinahanglan naatay relasyon ni Jesus. Amen. Ang buhaton nato, mangayo tag pasaylo. Mutuotan ni Jesus nga siya ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Kay dili ta kadto sa langit samahan kung wala si Jesus. So karon mangutanan ko, naana ba si Jesus sa atong kasing-kasing? Mga ginikanan, no? Okay, dili lang manibata ni nga mensahe, no? Alang usab nato. Si Jesus mo'y atong ilhon nga atong manluluwas. Siya ang atong husgado. Amen. Siya ang atong abogado. Siya mo dipinsa nato sa panahon mo tubang kasamahan. Kay si Jesus may namatay, siya may naglukat, siya man ang miangkon sa imong sala. Ang tanang sala nato, yang giangkon siyang lawas. Paminaw mo, yun ang Bible sa Roma 5:8 nga gidemonstrate ni God ang yang dakong gugma nga bisan kita makasasala, nagpakamatay si Kristo tungod og alang nato. Wow, nindot o kasta nindota. Nindot to. Gano galing nang matay si Jesus? Kay iyatang gilukat.
Kaya nga naman, dili sa gusto nga may ato sa linaw nga kalayo. Palagpakan natin si Jesus. Now, karon kay buhay pa man ta, wa pa man ta gikuha sa Ginoo, wa pa man pagibalik si Jesus, ang importante nato na atay connection niya. Na atay relasyon niya matag adlaw. Mutawag kanya matag adlaw. Kinsay nagampo diri kada adlaw? Ha? Nagampo kada adlaw. Pag mata nimo, Ginoo, salamat nga buhay pa ko. Kinsa ba nagampo sama anak? Kada adlaw mo na relasyon. Dili pwedeng kita magpasalamat niya. Amen? Mao po na'y kalipay sa Ginoo. Kaya kung tawag kanya kadaglaw, meaning ato siyang giila nga appeal siya sa atong kinabuhi. Otherwise, kung dili na to siya i-acknowledge, sige na bata pangayog, kuan, panalangin. O niya, di galit ta ka pasalamat pag mata nato. Mato pa sa kong mama, ang taong tulog, nag-practice pa kamatay. Salamat pag mata ni mo, buhay pa ka. Amen. Amen. Isa na sayo dress pa ng tulog ka. Na nagpuyang ka, nagnangay mong baba, naglaway ka, di ba wa? Nagtulog man ta. Pero pag mata na to, salamat sa kinabuhi sa Ginoo. Amen. So ang sekreto sa panalangin, ang sekreto nga ang ato panimalay pauswagon sa Ginoo ayon mga balatian i-provide atong pagpanginanglan apilon nato si Lord sa matag adlaw nga